Ma, kusog kay akong dugo. Dili sa yung saon ni gidugo ko. Ha? Unsay mo igasulti ani? Ako. Dili sa uy. Padung naunsa ka? Unsay mo igasulti nga gidugo ko? Napkine! Dili sa uy ay sige lakaw. Naunsa di ka? Wala ay. Ingon sila ba, nagagakuan nga, padang sarati ka kuno ka makitaan sa video, nga man na. Mukul na roy. Diba, padang sarati kuno ka makitaan sa video na ako. Unsa na mga tambal ni mo? Mga salbutamon. Di ka dagang kung anong tambala, di ka mga bungol sa pag-inom, ana. Minsan, ang mga tambal, di na pwede ko. Kanay mo mga tambal, makabungol na, kadaghan ba, ana, uy? Bungol. Ha? Kadaghan ba, ana? Unsa man kay istorya nimo sa kato mga nang lagom ang kuko kay natumban sa baka o kabaw. Ay, ambot ninyo ay. Uglangan na ninyo. Ma'am, gwapahan jud minimo ma'am. Unsay sekreto nimo ma'am? Kana sa ato mga viewers mga gwapa ka no kay ka. Unsay sekreto nimo ato bang diri? Perla. Ay Perla ra dai na makagwapa. Kagwapa din ang Perla ma'am. Insa ang Perla tambal kuno nasira. Tinuod na ma'am. Ano nasira? Simba ko. Diri sa ma'am, uy alo. Presko kay karon ma'am. Pag takaligon, mga patanggite. Uy. Tinuod na ma'am nga ingon sila isa sakit akong tuhod. Unsa ako lagi gidugo lagi ko unsa may kuanon ani. Imong advice na ko ba? Lagi aharon di na kadugo. Dili sa dili unsa sekreto ninyo ni Papa nga nagdugay mo kay ako lagi wala man mi nagdugay. Unsa sekreto ninyo ma'am? Tinuod na mama, ikinahanglan jud ilimogmog ang itlog. Dili na pwede. Kaya ingon sila, nagkagaingon na anak mga nabasahan. Kinahanglan jud ilimogmog ang itlog. Ang ulak. Tinuod na mama, ilimogmog yung itlog ma. Dalo ka po. So gano'n nagdugay mamong papa ma'am. Lover man. O sa spelling sa lover? Stura. Dili sa sa spelling sa lover. You're beautiful. On sa spelling sa beautiful. Ako yung pa-splingan. O sa man ang beautiful. Kapuyan. Dili sa pagkutanon tika ako mag-English kay mag-Bisaya. Unsa nang beautiful? Guwapa. Tsa. Ang lover. Unsa nang lover? Nagkahinigugma. Very good. Ang handsome, unsa nang handsome? Murag pahuan. Unsa na oy? Hands up. Unsa hands up? Kapuyan mo. Diri sa ingon sila baka na unsa gani diri sa abin ako mag-English kay mag-Bisaya. Kay bright man kuno kaniya kuno kung naliwat nimo. Tinuod ba kaya anak ka? Mong ilong mura magpalwa. Kanan diri sa oy. Unsa sekreto sa imong ipon nga dagko kay kalaang ma'am? Dili sa uy galang ko sa imong ipon. Ano pagkabata ka na mga may pangipon nagbulay. Dili sa ba imong ipon nga kalaang murag ka ng mga silingan nga nagdumot ba nga. Dili sa ma'am. So dili gyud ka mo limogmog og itlog ma'am. Dili gyud ka mo limogmog og itlog. Panglimog. Ugomon ra na. Pass. Unsay Bisayang smart ma'am? Ayoko po ano. Bright. Unsay Binisaya og sexy? Dance. Sexy dancer. Sexy dancer. Sayo ito magsayaw, ma'am. Itong 5 Little Monkey ba? Kaniyot lang. Hindi ko kabalo. Sige na, 5 Little Monkey. Ano yung magsayaw, mama? Ako'y kanta, mami. Ay kay sayaw, mama. Sige, ready? 5 Little Monkey. Sige, sayo na. Ready? 5 Little Monkey. Sige, nakatong mga views diri. Bahala na. Pamahala na para madagang tag views diri. Ayun.
Five little monkey, Humpy Dumpy, and Bengaret Kapingaret King King. Sama lang mo. Bare kengit sila. Hilang. Lalot din naghambal na keng. Dapat din ang hambal na keng. Buang na. Uy, ito yung lagot ra. Ang ginaon sa ka. Oy! Nilak. Buang kabida. Mauna to mga kabega.